matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes karon pitsa 22 ning buwan sa Hunyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, MHD BRMM mihimo og pagtuon sa LGU Iligan bahin sa smart governance. 15 milyones pesos nga pagpanindot sa City Public Plaza sugdan sa sunod semana. Badak gipalig-on mga balaod pagsugpo sa ilegal nga droga gipakisayran. Sa kauluhan, ICC rules sa Duterte trial gihanay. Dinggi karong tuiga miubos sa 56%. Sa gawa sa nasod, ikaupat nga conjoint twins malampusong nabulag sa usa ka operasyon sa Saudi Arabia. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanon sa Bangladesh giatake samtang nagpahayag sa ebanghelyo. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, may bisita sa LGU Iligan ang grupo sa Ministry of Human Settlements and Development Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao gikan sa Cotabato City aron mohimog pagtuon sa malampusong pagpatuman sa Iligan sa mga smart governance mechanisms. Naglakip ang ilang pagtuon kon giunsa pagpalambo sa mga sistema sa city planning, digital service delivery o data-driven community resilience. Panguluhan sa technical teams gikan sa CAD Information Communications Technology Center o Center for Digital Iligan, Innovation and Sustainability. Ang presentasyon o exchange of best practices sa electronic governance, data management o digital platforms alang sa disaster preparedness o urban planning. Plano usab sa syudad nga ilusad ang Smart City Iligan Toolbox nga naglakip sa Citizens Registry, Artificial Intelligence sa integration sa governance o digital twin nga makita sa Unified Dashboard. Kini nagpakita sa digitalization program sa lokal nga panggamhanan ubos sa 15 Iligan Development Goals ni Mayor Frederick Siao. Sugda na sa sunod semana ang construction alang sa improvement sa City Public Plaza. Lakip sa mga i-upgrade, mao ang pampubliko nga kasilyas ang opisina nga nahimutang sa luyo sa stage o ang pahimutang o mga canopies. Aron aduna nay masilungan ang mga musuroy o mobisita sa lugar. Gigahinan sa lokal nga kagamanan og 15 milyones pesos ang maong proyekto. Gilauman nga makumpleto kini sulod sa 300 ka mga adlaw o napulo ka mga bulan. Gipalig-on sa lokal nga kagamanan pinagi sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council, ICADAC,
ang kapasidad sa Barangay Anti-Drug Abuse Council. Badak pinaagi sa paghatag kanila og konkreto o kompleto nga mga impormasyon o kahibalo kabahin sa balaod nga makatabang aron mas mapakusgan pa ang ilang kapasidad sa pagsumpo sa illegal nga droga sa komunidad. Lakip nga gipasabot sa mga badak ang balaod kabahin sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, mga intervention o aftercare program nga himuon sa mga hingtungdang mga ahinsya alang sa mas lapad o lawom nga pagsabot kalabot sa intervention. Ang strengthening institutional capabilities of Barangay Anti-Drug Abuse Council gisalmutan sa unang batch gikan sa 15 ka mga barangay. Kini mao ang San Miguel, Ubaldo Laya, Luinap, Del Carmen, Pugaan, Aper Hinaplanon, Santo Rosario, Abono, Tipanoy, Tubod, Mahiyahay, Mara Cristina, San Roque o Dulag. Ang aktibidad inisyatibo nga gidisenyo alang sa mas hugot nga aktibo nga mga lakang sa pagsumpo sa illegal nga droga alang sa luwas nga syudad. Kabahin kini sa pagsaulog sa International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2026. O karon sa kauluhan na hanay na kon naghanay ang International Criminal Court o patakaran nga sundon sa pagdungog sa kasong Crimes Against Humanity ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Nobyembre 30, 2026, pag-aablihan ang paghusay kung asa basahon ang mga kaso batok kang Duterte sa dili pa kinihimuon. Gitahasan ang prosecution nga magsumiti og detalyadong trial brief sa Agosto 31, kauban ang listahan sa mga ebidensya og kapin sa 60 ngadto sa 70 ka mga testigo. Lakip ang 31 ka insider witnesses, ang mga representante sa biktima o common legal representatives of the victim ang adunay lugway hangtod sa Setyembre 28 aron magsumiti sa kaugalingon nilang brief, samtang ang depensa ang adunay hangtod sa Oktubre 30 aron iladlad ang ilahang mga argumento. Sa pagbukas sa paghusay, unang maghatag og pahayag ang prosecution 6 ka oras, sundan sa CLRV 3 ka oras, og pagkahuman mao ang depensa. Ang paghusay mudagan sa 3 ka mga yugto: presentasyon sa ebidensya sa prosecution sa mga biktima kung pagatugutan, og sa depensa ang mga ebidensya, dokumento, digital o physical ang pagadawaton aron masusi, samtang ang mga testigo ang moagi sa pangutana sa matag bahin. CLRV og sa katapusan ang kaatbang nga grupo gikatakda usab sa ICC ang mga patakaran sa proteksyon sa mga testigo, lakip ang aplikasyon alang sa protective measures sa dili pang Oktubre 30. Bisan pa man ini, pangandoy sa korte nga mamahimong bukas sa publiko ang testimonya. Mamahimo kining isira kung gikinahanglan aron mapanalipdan ang mga testigo. Samtang nakasandig paghihapon ang padayon nga paghusay sa mamahimong resulta sa bag-ong medical assessment aron matumbok kung si Duterte nga 81 anyos ang fit to stand trial. Siya ang anaa karon sa kustodiya sa ICC sugod pa niadtong Marso 2025, og karon ang adunay bag-ong depensa nga gipanguluhan sa Briton nga si Peter Hens. Miubos sa 56% ang mga kaso sa dengue sa nasod sugod sa Enero hangtod sa Mayo karong tuiga, kumpara sa natalang kaso sa parehong panahon niadtong 2025. Sumala pa sa Department of Health na ka-record og 50,727 ka mga kaso sa dengue sa unang 5 ka bulan sa tuig. Kapin sa katunga ang pagkunhod ini gikan sa 114,308 nga nataho sa kaparihong bulan niadto nakalabay nga tuig. Nagtuo ang Departamento sa Panglawas nga dakong tabang sa pagpaubo sa mga kaso ang pagpalimpyo sa mga komunidad aron mawala ang Pinoy-anan o gipang-itlogan sa mga lamok. Lakip usab ang pagsuot og pantalon, long sleeve,
medyas og sapatos og paggamit og mosquito repellents aron makalikay sa pagpaak sa lamok. Gitambagan usab sa Departamento sa Panglawas ang publiko nga gilayong magpakonsulta o galing makasinati og sintomas sa pagtaas sa hilanat, rashes, pagsuka-suka, pagpanakit sa tiyan, panakit sa kalawasan og mata og pagdugo sa ilong. Una nang nagpahimangno ang Departamento sa Panglawas karong ting-ulan nga ampingan ang kaugalingon batok sa wild disease o waterborne diseases, influenza-like illnesses, leptospirosis o dengue. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikalipay sa magtiayon ang malampusong pagbulag sa conjoint twins samtang kini gioperahan sa nasod sa Saudi Arabia. Kini nga operasyon na taho nga gihimo sulod sa 6 ka oras ang nga gitabangan sa 22 ka mga medical teams. Sa naasong taho, sila ang ikaapat nga conjoint twins nga Pinoy nga malampusong gibulag pinagi sa usa ka operasyon. Sa kasamtangan, maayo na ang kahimtang sa kaluha human sila gibulag. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong magwawali sa nasod sa Bangladesh ang giatake samtang kini nagwali kabahin sa maayong balita. Ang nasong Kristohanon gikulata human giangko niya sa grupo sa mga kalalakian nga Kristohano na siya o wala siya ay obligasyon nga mohimo og pag-ampo subay sa tinuhang Islam. Tungod niini, gidala siya sa tambalanan o gihatagan og legal support aron nga mahatagan siya og hustisya gikan sa pagkulata kaniya. O karon sa pagmanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, kaganiya sa alas 3 kadlawon ang sentro sa Typhoon nga Francisco o Maikala gibanabanang anak kini mahimutang sa 725 kilometro sa sidlakang bahin sa Turigao kon Tugigaraw City, Cagayan. Nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 140 kilometros matag oras, nga dunay pagkusok-kuso nini nga 170 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa west-northwestward sa gikusgon nga 30 kilometros matag oras, pero ang maka-apektar sa Kabisayan ug Mindanao ug Palawan ug Metro Manila ang southwest monsoon. Ang ubang bahin sa nasod makasinati gihapon malag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan. Ilambi na pag-abot sa kapunon o sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa Dakbayan, Siligan, ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:28 ug mosahop unya sa alas 6:28 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan, Siligan nga nagsibiya sa Balangka Sulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangahan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.